Hapon mga igsoon ko diha ni Kristo ug sa ato ang mga suki nga tigpaminaw sa ato ang programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Maayong hapon ug maayong gabi agad sa maabtan ining ato ang programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon inyong ubos nga lagad Brad Giancarlo Balinas makig-uban usab kaninyo sa usa ka oras aron magisgot kita mahitungod sa mga pagtulun-an labot sa ato ang pagtuong Katoliko. Magtuki kita sa mga pagtulun-an sa ato ang simbahan nga Katoliko. Unya alang sa mga dili Katoliko makahimo kamo pag salmot niining atong programa. Unya kung doon na kamoy pangutana, mahimo kamong mangutana niya ato kanang tubagon dinhi jud sa ato ang Facebook Live. Unya i-comment lang diha sa comment box. Unya i-send na diri sa ato ang Facebook Live niya ato nang tubagon kutob sa atong mahimo, no? Sulayan nato tubag mga igsoon. Muna kung doon na mo'y pangutana kamo mga dili Katoliko, ipangutana ninyo. I-type diha sa comment box ug ato nang basahon dinhi jud sa atong Facebook ug ato nang tubagon. Nya mga Katoliko, na sa may mga pangutana mahitungod sa ato ang pagtuong Katoliko, ipangutana kana kay ato usab ka nang tubagon nga igsoon. Kini atong programa alang kinis mga Katoliko ug sa dili Katoliko. Makahimo kamo pagsalmot niining ato ang programa mga igsoon. Unya sa dili pa nato sugdan ning atong alay ay sa dili pa nato sugdan ning atong programa mga igsoon, ato usa ning ablihan sa hamubo nga pagampo. Kini ato ang programa mga igsoon, ato usa ning ablihan sa pagampo. Manguros ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na kas mga langit pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian matuman ang pagbuot ng sa yuta mayon sa langit. Ang kalon namo is matagadlaw ihatag ka namo karong adlaw o pasaylo kami sa mong mga sala. Mayngon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, hiyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, bayngon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong paglantaw ni Rimon Samson Caniales. Nakita na nimo ang video ni Archie Añedes, bro? Wala pa ko kakita, bro, sa iyang video ni Brad Archie Añedes. Kung sa man yung video, brother, no, sa mayang video. Wala pa na ako makita, bro, ako pa niya ng tanawon, bro. Okay, salamat sa inyong paglantaw, ha, sa atong programa. Please like and share sa ato ang programa. Nya katong wala pa ka follow sa atong FB page ang katin-awan sa pagtuong Katoliko, nya dunay picture sa simbahan sa Roma. Please like and follow mga igsoon sa atong FB page mga igsoon. Okay mga igsoon, ang ato ang paghisgutan karon o ang ato tukion karon mahitungod niining doktrina sa mga saksi ni Jehova. Sa maning doktrina sa mga saksi ni Jehova mga igsoon. Ang doktrina sa mga saksi ni Jehova mga igsoon nga dili sila motuo og impierno nga dapit nga gitawag natong silutanan, no? Ang mga saksi ni Jehova mga igsoon dili motuo og impierno nga dapit nga dito ilabay ang mga kalag sa mga makasala aron magantos mga igsoon. Mao na mga higala nga mo kini ang usa sa mga doktrina sa sa mga saksi ni Jehova, no, nga dili sila motuog impierno nga silutanan sa mga makasasala.
unsa ra man day pagtuo sa mga saksi ni Jehova mga igsoon? Niyatay basahon mga higala, lisod nang magtumutumo ta no. Ato ning basahon kining usa sa mga libro sa mga saksi ni Jehova, no? Maayong paglantaw ni Pia Robert o ni Flor Jan Pihilot. Shout out from Butuan. Salamat sa kumusta sa mga CFD Butuan. O labi na ni Flor Jan Pihilot. Shout out from Butuan. Kumusta CFD Butuan? Unya nagsangyaw bro nga nanira sa Catholic Catholic tas na timingan nga naisip din na suko si Anyidis nga pagngutanon. Nanagyo na si Anyidis, no? Pastor unya moray pastor nga way membro. Siya ay pastor, siya say membro si Pastor Anyidis. Nya balik ta dunay basahon nato mga igsoon kining libro sa mga saksi ni Jehova. Kining title mga igsoon kani libro sa mga saksi ni Jehova mga igsoon, no? Libro sa mga saksi ni Jehova. Ang title ani ikaw mabuhing walay katapusan sa paraiso sa yuta. Mauna siya mga igsoon. Mauna ang title sa maong libro kini libro sa saksi ni Jehova. Ang ikaw mabuhi nga walay katapusan sa paraiso sa yuta. Oy, maayong paglantaw ni Brad Vince Ascuna Adolfo. Kumusta Brad Bini? Pia Rob, birahin ng saksi bro. Anya, matod pa ni Pia Robert, birahin ng mga saksi bro. Atong hisgutan mga higala ang mga doktrina sa saksi ni Jehova. Naa diri mga igsoon nahasulat diri mga higala kini nga libro. Ang title ikaw mabuhing walay katapusan sa paraiso nga yuta. Mo ni title sa ilahang libro mga igsoon. Unsa may giingon diri mga igsoon? Matud pa nila sa ilahang panudlo dinhi nga ang giingon diri unsang matang sa dapit ang impierno. Pangutana ni no nasa kapitulo 9. Giingon diri mga igsoon. Giingon diri ha. Ang pagkasayod giingon dinhi. Ang Dios ay giri hunahuna kini. Matud pa sa ilang pamahayag, hunahuna kini kun wala mutungha sa kasing-kasing sa Dios ang idea nga sunugon ang mga tao, makatarunganon ba ang iyang gilalang ang impyernong kalayo alang sa wala mag-alagad kaniya? Ang Biblia nag-ingon ang Dios gugma. Matud pa nila nga ang Dios kuno gugma. No, matud pa ilang gipasiuna nga makatarunganon ba kuno nga ang gilalang sa Dios nga tao impiernohonon, itambog niya sa impierno. Matud pa nila ang Dios gugma. Mosakit ba ang mahigugmang Dios sa mga tao sa walay katapusan? Matud pa nila. Buhaton mo ba kana ang pagkasayod sa gugma sa Dios? Magdasig ka nato sa pagdangop sa iyang pulong aron susihon kung unsay impierno. Kinsay moadto dito og unsang gidugayon. Matud pa din gingon diri silang pamahayag. Ang pangutana mao unsang matang sa dapit ang Sheol o Hades. Ang kamatuorang ginahubad sa King James Version ang usa ka Hebrehanong pulong sa Sheol. Sa tulo ka nagkalalaing paagi nagpakita ang impierno lubnganan. Tanawa ha. Mao kini ang panudlo sa mga saksi ni Jehova nga ang matud pa din nila nga ang impierno lubnganan ug gahong usag kahulugan ug pareho. Gini dinhi mga igsoon klaro nga matud pa diri sa ilang pamahayag sa ilang libro nga ang impierno lubnganan ug gahong ug usag kahulugan og pareho. Ug kun ang impierno nagkahulugag kumong lubnganan sa mga tao, kini samang panahon wala magkahulugang dapit sa pagsakit sa kalayo. Sa ato pa di mga igsoon, ang pag-ila sa mga saksi ni Jehova, usa sa doktrina sa mga saksi ni Jehova nga dili sila mutuo og impierno nga dapit, nga didto silutan ang mga makasasala
human sa kamatayon. Kay matud pa nila nga dili kuno na himuon sa Dios. Kay dili pwede nga ang tao nga iyang gilalang iyang impirnohonon. Kay ang Dios daw gugma. Dili daw na mahimo nga ang tao nga gilalang sa Dios iyang impirnohonon, kay ang Dios kuno gugma, no? Matud pas pamahayag sa mga saksi ni Jehova. Unya matud pa dinhi ang pag-ila nila nga ang impierno lubnganan. Mao din na ang kumong lubnganan sa mga tao. Mao na siya ang doktrina sa saksi ni Jehova nga ang impierno lubnganan. Gani matud pa nila diri mga igsuon, matud pa nila dinhi nga sa gingon diri sa Salmo 16:10, no? Nakasulat gyud dito mga higala nga gingon dinhi imong makita, no? Gingon dinhi sa Salmo 16:10. Ato ning basahon mga igsoon kini ilang teksto, Salmo 16:10. Nga giingon dinhi mga igsoon sa Salmo 16:10. Sa may ato mabasa dinhi sa Salmo 16:10. Ingon ni nato mabasa mga igsoon. Okay, maayong pagtan-aw ni Apir Pagusan watching here in Oman, Middle East. Salamat Brad Apir Pagusan sa imong paglantaw sa programa. Ilan ning gigamit mga igsuon ng Salmo 16:10. Nag-ingon dinhi, kay ikaw dili mo biya sa akong kalag diha sa impierno. Ni ikaw mutugot sa imong balaan sa pagkakita sa pagkadunot. Sa ato pa mga igsuon, ilan ning gigamit ang maong teksto referido kini ni Jesus Christ. Nga matod pa dinhi nga dili mo biyaan ang akong kalag diha sa impierno. Ni ikaw mutugot sa balaan sa pagkakita sa pagkadunot. Tining maong teksto mga higala nagpunting mani sa kamatayon ni Kristo. Unya, unsa gingon nila? Sa buhat 2:31, no? Giingon dinhi sa buhat 2:31 nagamit og impierno nga hadis. Matik di usab nga si Kristo didto sa impierno. Tuhui ba natong gisakit sa Dios si Kristo sa impyernong kalayo? Syempre dili. Si Jesus didto lamang sa iyang lubnganan. O klaro kay mga higala, matud pa nila mga igsoon sa pamahayag sa ilang libro nga si Kristo wala pasagdi sa Dios didto sa impyerno. No, ilang gigamit ang Salmo 16:10, no? Unya sa buhat 2:31 mao kini ang katumanan. Buhat 2:31. Ato usang gisgutan ang doktrina sa saksi ni Jehova niya ato ning tubagon. Buhat 2:31 nag-ingon dinhi. Siya nga nakakita nini kaniadto misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga ang iyang kalag wala gibiyaan sa impierno ni ang iyang unod nakita og pagkadunot. Sa ato pa ang kalag daw ni Kristo wala biyai dito sa impierno. Unsa man ang impierno? Matud pa nila dili gyud na impierno nga silutanan sa mga makasasala kay si Kristo gani niadto man ganing impierno. Niadto man ganing impierno ay sa kuno na si Kristo na impierno. Matud pa dinhi wala biyai si Kristo ang iyang kalag dito sa impierno. Mao na ang pamahayag sa mga saksi ni Jehova nga ang pagsabot nila sa impierno matud pa dinhi kay si Kristo didto sa impierno. Tuhuan ba nato nga gisakit sa Dios si Kristo sa impyernong kalayo? Syempre dili. Si Jesus didto lamang sa iyang lubnganan. Sa to pa ang pag-ila sa mga saksi ni Jehova nga ang impyerno mga igsuon dili kalayo nga didto isugba ang mga kalag sa mga makasasala. Kundili ang impyerno para sa mga saksi ni Jehova mao lamang ang lubnganan. Kay ang lawas ni Kristo wala man biyai sa Dios didto sa impierno. Buot pasabot ang lawas ni Kristo wala madunot didto sa impierno. Mao na mangisuon ang pag-ila nila sa impierno. Nya unsa pa hilain? Ilang pamahayag. Gingon pa dinhi tin-aw si Job buot mamatay ug muadto sa lubnganan aron matapos ang pag-antos. Dapit sa pagsakit apan sa kumong lubnganan sa tanang tao maayo og dautan. Mga tao moadto sa impierno sumala sa Biblia. Sa to pa maayo man kag dautan
Moabot ra gyud ang panahon nga moadto ra gyud kag impierno. Unsa man ang impierno? Mao kanang lubnganan sa tawo mga igsoon. Diin ang imong mga kasakit, ang imong mga pag-antos, mga hanaw na. Kung ikaw mamatay, isod na ka dito sa lubnganan, kanang imong lubnganan mauna na ang impierno. Dili sila motuo nga dunay dapit nga kalayo, nga nagdilaab ang kalayo. Kung ang usa ka tawong nautan mamatay, itambog dito sa impierno, sakiton. Kay para nila nga ang Dios dili daw mo silot sa iyang mga nilalang ug moadtog impierno, iyang ilabay ngadto sa impierno. Mao na mga igsoon, mao na ang ilang katarungan nga argumento nga dili daw na mahimo nga ang Dios mulabay ngadto sa iyang mga anak nga iyang gipanglalang dito sa impierno, kay ang Dios gugma. Niya unsa may atong itubag nato niya na mga higala? Usa may atong itubag niya na, no? Ha? Naamang yun na siya kanang ingno na tubag. Mahitungod niya ng ilang mga atake mga igsoon. Nga di man ni sila di mutuog impierno mga higala, no? Kining atong mga higalang mga saksi ni Jehovah mga igsoon. Mao na nga mao gyud ang atong tumong nganong atong tun-an kining mga doktrina po sa mga laing relihon unya unsa may tubag nato niini sa ato ang simbahan mga higala. Unya maayong pagtan-aw ni Lin Predingke manggubat. No? Okay, ato ning tubagon mga higala. Una, kung maghisgot kitag impierno, no? Maghisgot kitag impierno mga igsoon. Sa Hebrew niini mga igsoon, no? Ato ning basahon diri. Kung maghisgot kitag impierno, sa Hebrew niini gitawag kini siya og Sheol, no? Gitawag kinig Sheol. Og sa Griego niini mga igsoon day, sa Griego gitawag kini siya Sheol, no? Dili di mga igsoon, dara. Ang impierno nagpasabot usab og Sheol sa pinulungang Hebreo. Ang impierno mga igsoon sa pinulungang Hebreo nagpasabot og Sheol, no? Og sa Griego nagpasabot ka nag Hades. Hades. Sa may but pasabot ana, no? Lubnganan, no? Lubnganan mga igsoon, lubnganan sa mga patay. Yuta sa mga patay. Mao nang minteryo. Yuta sa mga patay. Mao na nga ang impierno nagpasabot usab og Sheol sa pinulungang Hebreo. Og samtang sa pinulungang Grego nagpasabot ka nag Hades. Hades mga igsoon. Ang panudlo sa saksi ni Jehovah nga ang impierno lubnganan, mauran ang ilang nahibaw-an. Pero wala kana supaka sa Iglesia Katolika nga ang impierno matawag usab og lubnganan. Sa ato ang panudlo sa atong simbahan, tinuod usab kana siya nga ang lubnganan gitawag usab kana siya og impierno, no? Gitawag usab kana impierno kay kung magtuon daw ta o magtuon tag Biblia, kanang impierno daghan kana siya og kahulugan, no? Daghan kana siya kahulugan. Dunay mga lawom-lawom nga mga meaning ni ana kung maghisgot tag impierno. Kung mag-ingon ganit tag impierno, ang masudyo sa nahuna sa tao kadtog yung labayanan sa mga kalag sa mga makasasala nga katong nakabuhat og mga mortal sin, katong nakabuhat kag mga dagkong sala, maabtan ka sa kamatayon nya wa ka makahinulsol sa imong sala adto gyud ka ilabay sa impierno. Mao nay naa sa atong konsepto. Kung maghisgod ganig impierno, ang nasa atong hunona katog yung labayanan sa mga makasasala nga nakabuhat og mga dagkong sala. Pero kung magtuon kita og Biblia mga higala, dili lang kay kana ra ang impierno. Ang impierno day usab mga higala, sabton usab day nato og lubnganan, sakto usab dihang puntuha mga higala, sakto ang saksi ni Jehovah na diha rang puntuha, no? Diha rang puntuha sa ilang paghisgot nga ang impierno usa ka lubnganan, diin kung ang tao ilubong dito sa lubnganan, magpuyo na siya dito sa wala nay pag-antos, magpuyo na siya dito nga wala na gyud kasakit, kana siya mga higala gitawag usab kana siya impierno. Niya nang bahina ang saksi ni Jehovah sakto. Pero nasayop ang saksi ni Jehovah kung ingon sila nga walay impierno nga
walay impierno nga dapit nga silutanan sa mga makasasala, lain na po ng sayop. Ha? Sayop ang giingon sa saksi ni Jehovah nga walay impierno nga silutanan sa mga makasasala. Dito ilabay, sayop po na. Pero kung ingon sila nga ang lubnganan matawag og impierno, kanang bahina masakto pud sila ana. No, kay nga naman, kay kung magtuon tag bala ang kasulatan mga higala, kanang lubnganan o butanganan sa mga patay, matawag usab kana siyang impierno. No? Niya atong basahon mga higala, dinhi sa balikan nato basa ang teksto sa ilang gigamit kanang Salmo 16:10. Unsa may atong mabasa? Dunay tagna, no? Gitagna diri mga higala ang kamatayon ni Kristo. Kining Salmo 16:10 mao kini ang tagna mahitungod sa kamatayon ni Kristo mga higala. Kining Salmo 16:10. Matud pa ni Salmista David, nag-ingon dinhi, kay ikaw dili mo biya sa akong kalag diha sa impierno, ni ikaw mutugot sa imong balaan sa pagkakita sa pagkadunot. Dini mga higala klaro nga si David mga igsuon naggatagna mahitungod sa kamatayon ni Kristo. Matud pa niya dinhi ni David, kay ikaw dili mo biya sa ako ang kalag diha sa impierno, ni ikaw mutugot sa imong balaan sa pagkakita sa pagkadunot. Kinsa man ang buot paggipasabot niini nga dili biyaan ang kalag dito sa impierno. Kung atong basahon ang Buhat kapitulo 2 versikulo 31, ang katumanan niini mao gayud ang atong Ginoong Hesukristo. Atong basahon sa Buhat 2:31, nagkanayon dinhi. Siya nga nakakita pinaagi kaniadto, siya nga nakakita niini kaniadto, misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Tanaw ha? Pagkabanhaw ni Kristo nga ang iyang kalag wala gibiyaan sa impierno, ni ang iyang unod nakakita og pagkadunot. No? Klaro kay mga higala nga kanadeng Salmo 16:10 nga dili mo biyaan ang akong kalag dito sa impierno, referido din na ni Jesus Christ. Kung atong basahon ang Buhat 2:31, natuman nya unsay gingon dinhi? Ha? Unsay gingon dinhi? Siya nga nakakita niini kaniadto misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga ang iyang kalag wala gibiyaan sa impierno, ni ang iyang unod nakita sa pagkadunot. Klaro og tataw mga higala nga si Kristo mga higala miadto usab og impierno. Unsa man ang klase nga impierno? Lubnganan. Sa to pa kanang bahina mga igsuon, diha nga punto nasakto pud ang saksi ni Jehovah ana. Ha? Diha pud nga punto nasakto ang saksi ni Jehovah ni anang puntuha. No? Kay ang impierno mga igsuon sabton man usab nato og lubnganan. Tanawa ha, kini atong gibasa King James Version kini. Pero ato kunong basahon sa maayong balita Biblia. Sa maura gyapong teksto ha. Sa maura gyapong teksto atong basahon ang maayong balita Biblia, Salmo 16:10. Kay ang atong gibasa paganina, kuan man to kanang King James Version man to, arita sa maayong balita. Gingon dinhi, kay gipanalipdan mo ako gikan sa gahom sa kamatayon. Nag-alagad ako kanimo nga matinud-anon, busa dili mo ako itugyan ngadto sa kalibutan sa mga patay. Tanawa. Sa ato pa mga higala kana daing impierno. Kanang pag-ingon diha nga dili mo ako pasagdan. Dili mo itugot ang akong kalag madunot didto sa impierno. Dili mo pasagdan ang akong kalag didto sa impierno, kay kana daing impiernoha mga higala. Kung atong tun-an mga igsuon, nagpasabot din nagkamatayon o unsa man kalibutan sa mga patay. Kay mao may mabasa nato dinis may balita busa dili mo ako itugyan ngadto sa kalibutan sa mga patay. But pasabot si Kristo kung siya mamatay na, dili itugot sa Dios nga siya mga igsuon magpabilin didto sa lubnganan nga madunot. No? Kung dili mabanhaw gyud siya sulod sa tulo ka adlaw. Klaro og tataw nga kini daing impierno masabot usab diay nato og lubnganan. No? Masabot usab diay nato og lubnganan.
Karon mga higala, do na patay laing teksto nga mabasa na to ha. Arita basa sa Henesis 30 City ngadto sa 34-35 atong basahon na 30 City 34-35 ingon dinhi mabasa na to mga higala. Og si Jacob migisi sa iyang mga bisti og misulob og sako nga panapton nganha sa iyang hawak og misubo alang sa iyang anak sa daghang mga adlaw. Og ang tanan niyang mga lalaking anak og tanan niyang mga babaeng anak mitindog aron sa paglipay kaniya. Apan siya midumili nga pagalipayon siya. Mingon siya, ako mo paingon. Ha? Ang sige ni, ako mo paingon sa impierno ngadto sa akong anak nga nagasubo sa ingon nga ang iyang amahan mihilak alang kaniya. Dinhi mga igsuon klaro og tataw nga si Jacob mga igsuon iyang gituhuan nga iyang anak mga higala namatay. Nya unsa iyang gingon? Malipay ako nga muadto ako sa impierno. Ang gigamit diri mga igsuon impierno. Impierno. Pero buot man natong sabton nga muadto si Jacob sa impierno aron pagpangita sa iyang anak. Ha? Sabton ba nato nga muadto si Jacob sa iyang anak dito sa impierno? Unsa may buot pasabot ni ini mga higala ang impierno mga igsuon? Atong basahon sa mayang balita giingon dinhi. Gigisi ni Jacob ang iyang sapot nagsulob siya bisting sako aron pag-ila sa iyang kaguol. Nagbangutan siya dugay tungod sa pagkamatay ni Jose. Klaro kayo. Nya unsa gingon dinhi? Ang tanan niyang anak nga lalaki o babae miadto aron paghupay siyang kaguol apan nagpadayon siya pagbangutan. Miingon siya, magbangutan ako tungod kang Jose. Hangtod nga mutipon na ako kaniya didto sa Siol. Busa nagpadayon siya pagbangutan tungod kang Jose. Siol ang gigamit. Na unsa man ning Siol? Siol. Ha, dili ni Siol kanang naa sa Korean, China. Miadto si Jose, ay niadto si Jacob sa Siol. Unsa man ning Siol? Sabton man nag-impierno. Kay kanang Siol usa man na kapinulungang Hebro nga nagpasabot og impierno. Sa ato pa muadto si Jose sa impierno. Ay, ang gipasabot di ana mga igsuon, lubnganan. Munaog siya og muadto siya sa lubnganan. Muadto siya sa iyang anak mga igsuon. Muadto siya sa lubnganan. Mao na mga igsuon nga ang kahulugan sa impierno mga igsuon, lubnganan, no? Saktong bahina mga igsuon ang saksinhuba, saktong saksinhuba na kung maghisgot og impierno masabot og lubnganan. Pero ang wala masabti sa mga saksinhuba, no? Ang wala masabti sa mga saksinhuba nga duna sa di ay impierno nga butanganan sa mga makasasala. Kung makahimo siya og mga sala, makabuhat siya og mga dagkong sala, adto siya itambog sa linaw nga kalayo maganto siya hantod-santod. O kana nga impierno dili gyud na impierno nga lubnganan. Kay nasayod kita nga ang lubnganan wa man gyud nay kalayo. Ha, wa man gyud nay kalayo bisag unsaon pa nimo glili dito sa minteryo buk-o na nimo ang ilang litso, wa gyud nay kayo. Pero dunay kayo mga igsuon nga walay pagkapalong diin adtong itambog ang mga makasasala mga igsuon. Nabatay basihan sa Biblia ni ana mga higala na. Atong basahon ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 46. Niya, nagtudlo dinhing bahina mga higala nasipyat ang mga saksi ni Huba niini. Kining ilang pag-ingon nga walay impierno nga dapit nga kalayo. Diha nasipyat ang saksi ni Huba. Pero katong ilang giingon nga ang lubnganan matawag og impierno, sakto sila ng bahina. Giuyunan po na sa Katoliko. Kay ang Katoliko nagtuon man sa lawom-lawom nga pagtuon nga ang lubnganan matawag usab og impierno. Sakto ang saksin Huba ng bahina. Pero kining butanga, kining ikaduhang impierno, nga impierno nga dapit nga dunay kalayo nga walay katapusan, silutan sila dito. Diha nasipyat ang saksin Huba kay wala sila mutuo ana. Kay ang ilarang nahibawan, pirti ra in taong pobreha. Kay ang ilang nahibawan basta impierno lubnganan ra gyud, minteryo ra. Pero ang Katoliko basta maghisgot og impierno daghag kahulugan, daghag meaning basta maghisgot ang impierno. Karon kay manana man natog saysay ang impierno nga gitawag og lubnganan,
ang lubnganan masabot usab day siya nag-impierno, ari na usab kita mahitungod sa impierno nga silutanan. Diin adunay kalayo itambog dito ang mga makasasala, mga higala. Okay, atong basahon ang Mateo 25:46. Lingon ni atong mabasa. Niya atong mabasahon, mga higala, gingon dinhi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanos aman kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw. Usa ka dili kaila o hubo og nagmasakiton og nabilanggo. Og wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo pagtabang kanako. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Unsa man ning walay katapusang silot? Ha? Unsa man ning walang katapusang silot? Nga kadtong mga tao nga wala magatabang sa iyang isig ka tao, dunay gigutom wa mo pakaon, dunay giuhaw wala magpainom. Unsa man kining giingon sa Ginoo nga adto kamo sa walay katapusang silot? Sa ato pa mga higala, naa gyud ay walay katapusang silot, no? Naa gyud ay walay katapusang silot. Og niingon na yon si Kristo, og sila og kini sila mopaingon ngadto sa walay katapusang silot. Di man ka ana? Sa to padapit kiningon ko dito, og kini sila mopaingon ngadto sa walay katapusang silot. Duna gyud ay walay katapusang silot, mga higala. Duna gyud ay walay katapusang silot. Oh. Unya karon, mga higala, unsa maning walay katapusang silot? Atong basahon ang Lucas kapitulo 16, bersikulo 19 ngadto 27. Aduna kitay example ni ana, mga higala. No, dinhi mabasa sa Lucas 16, 19, 27. Nga dunay usa ka dato ug usa ka kabos. Matod pa dinhi nga giingon dinhi atong basahon ang Lucas 16:19. Nag-ingon dinhi, dihay usa ka adunahan nga tawo nga binistihan og purpura og pino nga lino ug anaa sa kahimtang nga haruhay matag adlaw. Ug dihay usa ka makalilimos nga ginganlan og Lazaro ug naghigda. Ha? Sa iyang ganghaan puno sa kabahong og nagatinguha nga makakaon sa mga mumho nga nagatagak gikan sa lamisa sa adunahan nga tao. Dugang pa ang mga iro nanuol og nagnilap sa iyang mga kabahong. Og kini nahitabo nga ang makalilimos namatay, gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Ang adunahan nga tao usab namatay og gilubong, og didto sa impierno siya miyahat sa iyang mga mata nga diha sa mga kasakit og nakita ni Abraham sa layo og ni Lazaro diha sa iyang sabakan. Klaro, mga higala, nga dihang namatay ang dato, ayahay pa kayo siya sa kalibutan, pero pagkamatay niya naadto siya sa dapit sa impierno. Kay wa man moingon dinhi o gilubong ang dato og tanan, impas na tanan. Na impierno na ang dato, kay gilubong naman wala. Unsay gingon? Dihang gilubong ang dato og didto sa impierno siya miyahat sa iyang mga mata. Klaro kay mga higala, bisan tuod namatay si ang dato, gilubong ang dato. Gilubong ang dato. Pero naimpas na ba dito sa dihang gilubong ang dato? Wala. Unsay nahitabo? Dihang namatay ang dato, gilubong ang iyang lawas. Impierno na to. Impierno to. Usa to kakahulugan sa impierno. Gilubong siya. Gilubong siya sa lubnganan. Pero unsay nahitabo? Nagantos ang dato dito sa kalayo sa impierno. Mabasa gyud dito impierno. Mabasa gyud sa impierno. Klaro og tataw, mga higala, nga dunag gyud di ay impierno nga although bisag mamatay ang atong lawas, ilubong adto sa sementeryo, madunot madugta, pero kung ikaw dautan ka nga tao, mahitambog ka og magsakit ka dito sa impierno, mga higala. Nya klaro man na, nya mingon mo nga ang Dios gugma man bra, di man mo silot, sa di mo silot. Silutan gyud niya ang mga tao nga nakabuhat og dakong sala. Bisan pag Ginoo gugma, sa gugma pa ng Ginoo, pero timani ang Ginoo maghuhukom. Usa kay maghuhukom siya, silutan gyud kaniya. Ha, silutan gyud kaniya mo na bisag mingon pa ka ang Ginoo gugma, ang Ginoo gugma. Gugma pitaw ang Ginoo. Pero bisag gugma pang Ginoo, wa na magpasabot nga dili nakasilutan niya. Silutan gyud kaniya, mga higala.
Ha? Kay siya usa ka Dios nga maghuhukom. Salmo 7:11 nga 12. Ang Dios usa ka maghuhukom. Dios nga mohukom, Dios nga matarong nga maghuhukom. Although ang Ginoo gugma, sakto ka. Ang Ginoo gugma. Pero bisag gugma ang Dios, pero timan ang Dios maghuhukom. Busa kay maghuhukom siya, nan mosilot jud siya sa tao. Muna mga higala klarog tataw nga kining bayhan, kining tawhana na impierno. Na impierno ang dato mga higala, samtang ang iyang lawas gilubong. Pero ang iyang kalag nagayahat gikan sa impierno mga higala. Nag-anto siya ngadto sa kasakit mga igsoon. Sa ato pa, mao kini ang walay katapusang silot nga adtuan sa mga makasasala. Sa ato pa, ayaw pag-ingon nga dunay ang impierno mao ang lubnganan. No, kay sa katapusang panahon unsa man dining giingon ni Kristo. Nigbalik naman ni Kristo kining nas Mateo 25. Nigbalik ni Kristo diri sa kalibutan, dunay mga tao nga iyang pagasilutan mahiadto ngadto sa walay katapusang silot nya, katapusang panahon naman na. Mingon gapon mo lubnganan na. Napaday lubnganan des katapusang panahon. Ha? Sa pagbalik ni Kristo na kanang inig hukom na ni Kristo sa mga buhig sa mga patay, naapagapon di inventaryo. Napaday mga tao dito sa lubnganan. Nya katong mga tao nga nasa lubnganan, mga banhaw man to. Mga banhaw man to. Nya unsa may gipasabot ni Kristo dinhi sa katapusan sa paghukom. Nas Mateo 25 ang title aniyo, ang Ginoo moabot sa takna nga wala hunahunaa. Sa ato pa ang title ani sa Mateo kapitulo 25, ang Ginoo moabot sa takna. Sa ato pa inigbalik ni Kristo dinhi sa iyang ikaduhang pagbalik sa kalibutan. Kaya nga atong Ginoo mobalik man jud siya diri sa ikaduhang pagbalik. Matod pa sa Ginoo, gigutom ko wa ko niyo pakana. Uhaw ko wa ko niyo paimna. Hubo ko wa ko niyo sininae. Hala, pangadto kamo sa silot nga walay katapusan. Unsa man ang silot nga walay katapusan? Nga adtuan sa mga tao nga wala mo painom, wala mo tabang sa mga kabus. Unsa man ang silot nga ilang adtuan? Silot nga walay katapusan ay siguro na mo unang lubnganan. Ha? Lubnganan, mamatay gapon di ay bisag adlaw sa paghukom na. Inigbalik ni Kristo sa kalibutan, naa pa man di ay, naa pa day patay nga magpabilin sa lubnganan. Wala na. Kay tanang mga matarong og buutan, banhawo na tanan sa Ginoo. Banhawo na kung ikaw dautan ka o dito ka silot nga walay katapusan. Nara basahon na to ha. Mo na sipyat ang saksi nuhuba. No, nga moingon sila nga way impierno nga dapit nga silutanan. Sayop man na. Klaro man ang Biblia Kay kanang mga saksi nuhuba. Nagtudlo sila nga wala kuno joy impierno nga silutanan. Sayop man na. Kay si Kristo nagtumbok, nagtudlo gyud nga duna gyud silutanan nga walay katapusan. No naa gyud ug mao nang impierno mga higala. Juan 5:28, 29. Unsay gingon diri mga higala? Nagingon dinhi. Ayaw katingala niini kay ang takna nagaabot nga sa diin ang tanan nga naa sa mga lubong makadungog sa iyang tingog. Tanawa ha? Moabot ra gyud ang takna nga katong mga patay nga naa sa menteryo, naa sa lubong. Makadungog sa iyang tingog. Sa to pa makadungog sa tingog ni Kristo. Ug manggawas sila nga mihimo og maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi og sila nga mihimo og dautan ngadto sa pagkabanhaw sa pagkahinukman sa silot. Klaro ana. Unsa maning mga klase binga tao binga mga banhaw ning mga tawhana pero pagkahinukman sa silot mao ning mga tao nga mga dautan. Mga taong dautan, mabanhaw sila og mahinukman sa silot. Nya moingon mong Ginoo dili mo silot. Musilot nga kay tungod ang Dios gugma. Musilot man dara unsam dinhi. Unsay gingon dinhi? Tanan nga naa sa lubong mga makadungog siyang tingog. Manggawas sila nga mahimo og maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi og sila nga mihimo og dautan ngadto sa pagkabanhaw pagkahinukman sa silot. Naag jud ay silot mga igsoon. Tuna jud ay hukom sa mga taong dautan.
silutan sila unda. Unsam to nga silot? Balik lang tagbasa sa Mateo 25, mao kana ang ilang atuan mga igsuon. Balik lang tagbasa sa Mateo 25, unsa man na? Ha? Unsa man na siya mga higala? Matod pa din og sila mopaingon ngadto sa walay katapusang silot. Sa to pa rin mga higala, kana ding pagkahinukman sa silot, mao din ang silot nga walay katapusan. Mao din ang silot nga walay katapusan. Sa adlaw na sa pagbalik ni Kristo. Sa pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan, iyang hukman ang mga buhig mga patay. O kadtong mga dautan, mga banhaw, pero mahinukman sila sa silot nga walay katapusan. Nya unsa man ang siluta? Unsa man ang siluta nga walay katapusan? Be, mingon mo, lubnganan naman brad. Dito sa lubnganan. Mga matay itong mga dautan dito, ditong banhaw. Sa itong banhaw nga, maayog dautan, banhawon sa Ginoo. Maayog dautan, banhawon, sa tapa indigbalik di sa Ginoo. Katong mga patay, banhawon to, buhion to balik tanan. Ang atong mga mars kinabuhi, buhion to balik. O katong mga dautan, mahukman to sa silot nga way katapusan. Nya unsa man ang silutan nga way katapusan? Muunha mga igsuon nga nagtudlo ang Katoliko nga naa gyud silot nga way katapusan ug mao ka ng impierno. Base sa atong gibasa sa Lucas 16:19-27. Muna mga igsuon unya kung maghisgot kitag impierno daghan mo na siya kahulugan. Una, impierno nga lubnganan. Ikaduha, impierno nga silutanan nga walay katapusan. No, nga mao ang silutanan nga way katapusan dito sa mga makasala. Ikaduha mga igsuon, doon na po'y gitawag na to og impierno, no? Impierno gyud mga igsuon nga gitawag na to og, no? Kining impierno dunay nagkalalaing tawag niini, no? No? Kining tawag na to Tartarus, no? Kining Tartarus mga igsuon, impierno usab kini siya mga higala. Impierno ni siya diin dito gitambog ang mga daotang tao mga igsuon, ang mga daotang espiritu. Naa na mga igsuon. Atong basahon sa 2 Pedro 2:4. Gingon din hiyo, kay kun ang Dios wala mipalingkawa sa silot sa mga anghel nga nakasala apan mitambog kanila ngadto sa impierno. Klaro ana, nagyud ay ang mga anghel nga mga nakasala, mga anghel nga nirebilde sa Ginoo gipangtambog ngadto sa impierno. Nga moingon mo way impierno? Sa maning impierno nga gitambugan sa anghel be? Usa maning impierno nga gitambugan sa anghel? Lubnganan din na. Ha? Lubnganan din na. Kita di kag anghel to adito sa lubnganan. Dili. Mao na mga igsuon nga dunag yung impierno mga igsuon. Muna nga kaming mga Katoliko nagtudlo gyud mi nga dunag yung impierno nga silutanan sa mga makasasala. Muna mga higala. Muna nga ang mga saksi huba ang ilang pagtuo nga ang impierno lubnganan ra. Kanang bahina nasakto pod sila na pero ang nakasayo pod nila kanang moingon sila walay impierno nga silutanan sa mga makasasala. Dako kanang sayop. Kay dunag yung silutanan sa mga makasasala nga silot nga walay katapusan. Nga kanang silot nga walay katapusan unsa may imong pagsabot ana. Muna gitawag na mo og impierno mga higala. Muna mga igsuon nga wala masayop ang ato ang doktrina nga Katoliko nga nagtudlo nga dunag yung impierno. Impierno nga silutanan sa mga makasasala. Muna mga igsuon nga hinaot nga duna kamoy mapukpo nining atong programa karon sa paghisgot nato mahitungod sa impierno. Kay balikon ko maghisgot kitag impierno daghang kahulugan mga higala. Kay kabantay mo diha gani sa atong credo. Kabantay mo sa credos mga apostoles kaniadto. Kanang basahon nato, credos mga apostoles. Ang karaan nga credo ang nakasulat dito gingon mikunsat si Kristo sa impierno. Muna ang uban ni kasabot la. Si Kristo mikunsat sa impierno, si Kristo miadtog impierno. Oh, na impierno day si Kristo. No, gaunsa man si Kristo sa impierno kay niingon man dito mikunsad si Kristo sa impierno. Nagunsa man si Kristo sa impierno, na impierno day si Kristo. Si Kristo nagunsa man sa impierno, iya bang gipangwalihan tong mga makasasala dito? Nga aron maluwas din naman tumaluwas tong mga makasasala dito. Ngano niingon man dito sa atong karaan nga credo, mikunsad si Kristo sa impierno. Kay tungod kay daghan day klase-klaseng impierno. Una, dunay impierno nga lubnganan. Dunay impierno nga silutanan sa mga makasasala. Nga maganto sila dito hangtod sa hangtod. Ikatulo, impierno nga gitawag na to og impierno nga kadtong butanganan
sa mga kalag sa mga matarong nga nagpaabot ni Kristo sa iyahang pagkayab nga to sa langit. Gitawag ka na sa among simbahan o imperno usab. Imperno sa mga tao nga matarong. Muna gitawag siya sa laing term nga limbus patriarcharum. Muna nga sa karaang credo gibutang dito nga si Kristo mikunsad ngadto sa impierno. Gaunsa man si Kristo na impierno ba di ay? Wala. Kana nga klase nga impierno dili na impierno nga silutanan sa mga makasala. Di na mao. Di na mao. Unsa man nga klaseng impierno? Impierno na nga butanganan sa katong mga kalag sa mga nangamatay nga mga matarong nga nangamatay sa Old Testament, diha sila gipangbutang. Muna gitawag sa limbus patriarcharum. Unya sa pipila ka mga panahon giusab ka na para dili maglibog ang mga tao. Kay ang namong gusto na sa tao basta maghisgot og impierno, impierno jud nga butanganan sa mga makasasala. Dili muna sige usab sa among simbahan ang credo gibutang dito inkis inay nga mikunsad si Kristo sa impierno, gihimo na dito og mikunsad si Kristo sa mga minatay. O gaunsa man si Kristo nga mikunsad man sa mga minatay. O kadtong mga minatay dito nga iyang giadto mautong mga minatay, mga kalag sa mga patay sa karaang tugon, silang Abraham, Isaac, si Jacob, muutoy giadto ni Kristo. Mo nay mabasa diha sa unang Pedro 3 18-19 kabantay mo nga si Kristo dihang namatay si Kristo unya miadto si Kristo sa mga espiritus mga nangamatay, miadto siya sa mga espiritu nga nangamatay nga nabilanggo nya kadtong ang nabilanggo mga higala mga espiritus mga nangamatay nya kadto bang mga espiritu nga nangamatay mo tong mga espiritus panahon nilang Noe sa to pa mga tao sa karaang tugon. Muna ang simbahan misabot mga higala nga si Kristo mikunsad sa impierno kay kana ding impierno mga higala mo din na ang lugar nga butanganan sa mga matarong nga tao sa Old Testament. Kay ang langit sirado pa man. Kay wala pa man mobalik si Kristo sa langit. Muna ang katong mga nangamatay, mga tao sa Old Testament nga nangamatay, sa mga Abraham, Moises, Isaac, unsa pa tong mga balaang tao nga nangamatay, mga buutan nga tao nga nangamatay sa Old Testament. Wala to mo diretsog sud sa langit. No? Gibutang sila anang dapit nga ginganlan og limbus patriarcharum. Usana siya kadapit nga butanganan na sa ato ang mga amahan sa karaang tugon. O gitawag ka na sa laing termino nga impierno. Munay but pasabot sa atong credo nga si Kristo mikunsad ngadto sa impierno. Unsa man na? Mikunsad si Kristo sa impierno. Kana ding impierno nga diin giadtuan ni Kristo, gikunsara ni Kristo, dili din na impierno nga silutanan sa mga makasasala. Butanganan sa yawa, di na mao. Impierno na nga but pasabot kanang lugar sa mga minatay, lugar sa mga minatay ba but pasabot mikunsad si Kristo sa mga minatay. Mikunsad si Kristo sa mga minatay. Unsa man tong mga minatay? Amo tong mga minatay sa karaang tugon. Mga tao sa karaang tugon nga dihang namatay sila, wa pa sila makasuod og langit. Kadtong ilang mga kalag sa mga minatay, giadto to ni Kristo. Maayong udto brad, matud pa ni Shirley Fuentes Cabanis, Budyongan Vicente, maayong pagtanaw. Gikan sa from Sawata, Davao del Norte, Samsam Kabando, maayong pagtanaw. Okay? Pag-ingon diha nga si Kristo mikunsad ngadto sa impierno, but pasabot ka na nga impierno, dili na impierno nga butanganan sa mga makasasala. Kung dili, mikunsad si Kristo sa impierno, unsa man ang impierno ha? Impierno na nga usa kadapit nga butanganan sa mga matarong nga tao. Kinsa man ang mga tawana, mauna ang mga tao sa nangamatay sa panahon sa Old Testament. Sama nilang Abraham, Isaac, Jacob, Moises, uban pa sila Elijah, no? Si Elias unta mamatay pero gibutang to dito. Mga matarong nga tao gibutang didtong napita. Nya sa termino sa Katolikohan gitawag po na siya og impierno. Matod pan Shirley Fuentes Cabanis, good job. Good job. Unya matod pa dito nga mikunsad si Kristo sa impierno. Yes, mikunsad sa impierno. O unsa man ang impierno ha? Impierno nga dili butanganan sa mga makasasala. Dili impierno nga
tambuganan sa mga anghel nga mga dautan, kun dili impierno kana siya nga usa ka lugar. Impierno na siya, pinuy-ana na sa mga taong balaan, pinuy-ana sa mga matarong nga tao sa Old Testament. Mo nay karaang nga Kristo nga mikunsad si Kristo sa impierno. Mo nang uban maglibog man kanang mga yano ra nga Katoliko ba. Mo na nga gikan anang pulungan mikunsad sa impierno, giusab sa simbahan. Gisayon pagyud pagkahubad, mikunsad sa mga minatay. O mao na siya karon atong gigamit. Mikunsad si Kristo sa mga minatay. Unsa man na si Kristo miadto sa mga minatay kadto ding mga patay sa kaniadto sa karaang tugon, kato silang Moises nga nangamatay mga igsoon, muotoy giadto ni Kristo. Giunsa sila ni Kristo? Giwalihan nga inikabanhaw nako, giwalihan ni Kristo nga inikabanhaw nako, dadun ko kamo ngadto sa langit. Kuyog ta inikabanhaw nako kay si Kristo man gyud mag-una, kay siya man mo imuabli ngadto sa langit, kay siya man ang hingpit nga pagkabanhaw mga igsoon. Gipangdato ang mga nangamatay mga tao sa karang tugon. Muna nga klase nga impierno. Impierno nga butanganan sa mga matarong nga tao. Daghang klase nga impierno ay. Impierno una, impierno nga sabtuglubnganan, minteryo, impierno na. Ikaduha, impierno nga silutanan sa mga makasasala. Dito sakiton, silutan ang mga makasasala. Silot nga way katapusan. Dito magantos. Mao ning wa tuhuis mga saksi nga ba. Ikatulo, dunay impierno nga gitawag og impierno nga butanganan sa mga matarong nga tao. Og mao kana ang gitawag sa ato ang simbahan og limbus patriarcharum. Limbus patriarcharum. Lugar nga gitawag usab kana siya impierno, pero dili impierno nga butanganan sa mga makasasala, impierno nga butanganan sa mga matarong nga tao sa Old Testament nga nagpaabot sa pagkabanhaw ni Kristo. Mao na siya mga higala. Hinaot nga doon na kamoy nasabtan nining akong gisgutan karon. Hinaot i-share ni ninyo kining akong live sa Facebook o namoy mga GC i-share ninyo mga igsoon. Aron kamo paradagang mga Katoliko nga makadungog nining atong live. Unya aron ang katong mga dili Katoliko makadungog ni atong live. Hikapon pa di sa Ginoo lang kasing-kasing malamdagan sila, makatoliko na sila. Okay mga igsoon niya, daghang kayong salamat sa inyong paglantaw kanako, dinilang takutob. So hindi ko pohon ining akong mga live. Kaya daghan bata mga tukion mga igsoon. Magtuki kita mahitungod sa atong mga pagtulunan sa Katoliko o ato usab ning tubagon ang mga takis mga laing reliyon. Asa di ay ang purgatorio anak brad? Tuo kog purgatorio ning unang Pedro 3:18. Kanang unang Pedro 3:18 di na siya purgatorio. Teksto kana sa Biblia. Joke ra na brad ha. Mato pa niya ni Lipanggong Anton Gregory, asa di ang purgatorio anak brad? Tuo kog purgatorio ning unang Pedro. Kanang unang Pedro di na purgatorio, teksto na sa Biblia. Mga igsoon, kanang unang Pedro 3:18. Dunay uban nga mingog purgatorio na. Doon na po'y moingon nga di na purgatorio. Pero ang panudlo dyan sa simbahan, base din kini. Ako nang gibasa no, base ni sa tuam ni gapos sa screen gini. Kanang lugara, no? Kanang lugara gitawag kana siya og unsa man? Gitawag po na siya og limbus patriarcharum, no? Mao nang lugar nga giadtuan ni Kristo nga iyang gipangdala ang mga kalag sa mga matarong nga tao sa Old Testament. Muna siya brother nga nagwali si Kristo. Unya do na lay uban mo gamit ana nga purgatorio, depende ra sa paggamit kay sa debate god. Pangitao man gyud mabasa ang purgatorio diha kaya naman gyud mga laing relihiyon nga mangutanang naabay purgatorio mabasa litra por litra sa Biblia. Naabay mabasa ang purgatorio mabasa sa Biblia, naabay mabasa litra por litra muna magamit na nato ang unang Pedro 3:18 kay do na mangoy mga text na mangoy mabasa gyud sa ubang hubad nga kanang unang Pedro 3:18 mabasa didto ang word purgatory. Muna ang gamiton pud na i-apply pud na sa ubang Katoliko nga nay mabasa o purgatorio. Kay kanang unang Pedro 3:18 nakasuwat didto na ay mabasa ang word purgatorio. Sama nang La Sagrada Biblia unang Pedro 3:18 mabasa didto ang pulong purgatorio. Pero kung atong tun-an gyud na anitas pagtulon-an gyud sa simbahan, no, nga kanang unang Pedro 3:18 ang naa diha mga nabilanggo
kaniadto sa mga tao sa karaang tugos panahon ni Noe, mao nay giadtuan ni Kristo. Katong mga tawhana mao to ang nangamatay sa panahon ni Noe. Mo to giwalihan ka nang ni Kristo. Giwalihan. Mo na kabantay ka sa karaang credo na to. Namasag ko asa to akong doktrina Kristiyana. Naman ko'y doktrina Kristiyana, naaba ka to dire. Sa ato ko'y doktrina Kristiyana mga higala nga. Usa dito sa nakasulat sa doktrina Kristiyana, iyay wa man diri sa akong Bible. Naa sa doktrina Kristiyana giingon dito nga si Kristo mikunsad sa impyerno. Kabantay mo katong karaan nga credo sa ato ang credo sa mga apostoles. Mikunsad si Kristo sa impyerno. Na impyerno ba dahil si Kristo? Wala ma-impyerno si Kristo kanang impyerno nga butanganan sa makasasala. Wala dito si Kristo. Pero kanang impyerno diha nga giingon diha mikunsad si Kristo sa impyerno, mao kanang gikunsaran ni Kristo katong mga nangamatay, mga kalag sa nangamatay. Nga mikunsad si Kristo dito sa mga kalag sa nangamatay, unsay gihimo ni Kristo, iyang gipangwalihan. Gipangwalihan niya mao tong naa sa unang Pedro 3:18. Ato ning basahon na. Unang Pedro 3:18. Sa di pa ta mahuman ha. Unang Pedro 3:18. Unang Pedro 3:18. Dara. Unang Pedro 3:18. Ingon niya itong mabasa. Gingon din eh. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong. Aron pagdala ka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang. Miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya ilubon nga nagulat kanila sa diha nga sinuwi naghimo sa arka. Mao kini mga igsuon. Mao kini nga si Kristo sa iyang dihang namatay si Kristo sa cross. Ang iyang kalag, ang kalag ni Kristo miadto sa mga nangamatay. Mikunsad si Kristo dito sa nangamatay. Ang iyang kalag ba? Kalag ni Jesus Christ. Mikunsad dito sa nangamatay. No? Mikunsad sa nangamatay. Nya sa iyang gibuhat, iyang gipangwalihan. Mga kalag kadto sa nangamatay. No? Mao ka nang gitawag ka na sa atong simbahan og limbus patriarcharum. Usa ka na siya kadapit. Usa ka na siya kadapit nga naa dito ang mga matarong nga tao. No? Mga matarong nga mga tao, mga kalag sa mga matarong nga nagpaabot ni Hesukristo sa iyang pagbalik dito sa langit kay kadto sila mga higala, wa pa man to makasuod sa langit. Kuhaon to sila ni Kristo dayong inigbalik na ni Kristo sa langit. Sa to pa kadto sila mga kalag kadto sila sa mga matarong nga tao. Kadto silang Adan, silang Iba, Abraham, Isaac, apil to. Kadto mga karaang tao sa karaang tugon, mga kalag kadto sa nangamatay, mga kalag kadto sa mga matarong nga nangamatay nga diin nagpaabot sila ni Hesukristo. Ginganlan ka na sa atong simbahan og limbus patriarcharum. Og sa laing term ana, doon na pag yung laing term ana, gitawan na siya og sabakan ni Abraham. O kabantay mo limbus patriarcharum, patriarchal. Sa to pa mga kinsa man na mga patriarchal mo na silang Abraham, Isaac. Gitawag na siya sa termino nga sabakan ni Abraham. Kay si Abraham patriarka man to. Kay mga katigulangan man to sa karaang tugon si Abraham. Gitirmihanuhan usab na siya og limbus patriarcharum. Di ba? Limbus patriarcharum. Mao to silang Abraham, gitawag na siya og sabakan ni Abraham. Limbus patriarcharum, gitawag usab ka na siya og impierno. Usa na siya ka lugar, matawag usab na siya impierno. Mao na gipasabot sa credos mga apostoles. Katong karaan atong dito kabantay mo itong doktrina Kristiyana. Doktrina Kristiyana. Gingon dito, mikunsad si Kristo sa impyerno. Miadto si Kristo sa impyerno. Maglibog ang tao ba ubang katoliko lang? Na impyerno di si Kristo. Miadto di si Kristo sa impyerno. O sa kayang gibuhat dito, iyang ipangwalihan ang mga makasasala. Iyang ipangwalihan ang yawa. Di dito. Lahi dito nga klase nga impyerno. Impyerno dito nga butanganan sa mga nangamatay. Mga kalag sa nangamatay. Mga kalag nga mga mataro nga nangamatay kaniadto sa Old Testament. Dayon pagkamatay ni Kristo sa cross, mo to'y giadto ni Kristo, giwalihan niya. Mo na mga igsuon. Mo na, dara, sama niyo. Natay picture niya. Dara, picture na to. Ato ni picturean ha. Na may mga picture diri mga higala. Ato ni
picturan. Tanawa. Di ba? Nakita ninyo? Dara, before Christ. Di ba? Where the souls of just wait for the Redeemer. Dara, middle word. Where the souls of the just waited for the Redeemer. Tanawa, silang Abraham, Silang Abraham, silang Moises. Tanawa, klaro kayo. Tanawa, mga kalag ni sa mga kalag sa mga matarong nga tao kanato sa daang tugon. Sa wala pa si Jesus Christ. Before Christ. Di ba? Mo ni sila mga higala. Unya, ang paradise, ang paraiso, mauna ni. Paraiso. Where the souls of the just enjoy eternal happiness. Kining paraiso usa kini ka lugar nga naa diha ang mga kalag sa mga matarong diin ana walay katapusang kalipay. Enjoy eternal happiness. Ang paraiso mao ni ang lugar sa mga kalag sa mga matarong nga diin nagpuyo na sila sa walay katapusang kalipay. Naa diha mga santos. Mga santos sa tuwang simbahang Katoliko na nakikuba na sa Ginoo walay katapusang kalipay na ilang naangkon. Nya unsa man ni purgatorio dara purgatorio. Purgatorio. Tanawa purgatorio mga higala. Purgatorio. Tanawa ha. Ato lang ning gimustra para masabtan jud din ba. Purgatory where the souls of just are purified. Kining purgatorio usa kini siya kadapit no nga butanganan sa mga kalag sa mga matarong di ay mga kalag usab di kini sa mga matarong apan nakinahanglan pa sila og paglimpyo kay di man sila totally gyud na nalimpyuhan. Dara mga kalag kini sa mga purgatorio kalag kini sa mga matarong nga tao nga nakinahanglan sila nga limpyuhan sila. Kabantay mo gitabangan sila sa mga anghel mo na mga iso niya heal. Where the damned souls of demons suffer internally. Tanawa kining kalayo impierno mao kini ang butanganan sa mga kalag sa mga daotang tao ug sa demonyo. Din maganto sila dinhi nga walay katapusang silot. Antuson nila walay katapusang silot. Purgatorio, paraiso o kining gitawag na to og limbus patriarkarum. Mao na mga higala, no? Mao atong simbahan. No nga kitang mga Katoliko nga nagtudlo kita nga dunag jud ay silutanan nga walay katapusan. Mao kana ang gitawag natong impierno mga higala. Nya hinaot nga inyo pa ko sunod dining atong live sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Nya please share and like sa tuang FB page ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang akong FB page katong dunay larawan, dunay picture sa simbahan sa Roma. Ako atong FB page. Paki-like og follow lang mga igsoon ha sa akong FB page. Nya sundi pa kunyo mga igsoon sunod natong live. Kadagan pa mo makatunan sa atong programa may tungod sa atong pagtuong Katoliko ug atong pagtubagon ang mga atake sa laing reliyon batok sa atong pagtuong Katoliko. Okay, salamat. Maaw ng Abraham Busom. Yes, Brad, mauna. Unya, James Kamay, salamat sa pagtanaw. Noel Salazar Dumayak, salamat sa inyong pagtanaw kanako. Okay? Biyanta mo, daghang salamat. Ang Diyos, manalangin ka natong tanan. Amping o God bless ka natong tanan.